Haman. Para kuwao. So good morning guys, namin diri karon sa interior. So among pagitaon guys, gitripan namong tarpaulin gibutang do sa interior. Out kong nitan likoy niya. Nita. Sakipan mo na. Dami account mo. Nakadami account na guys. So among pagitaon nga asa kan dapat gibulag-bulag, giputol-putol bigod pre no. Yung masabi mo pre sa Okay raman. Kuwag mga kontuan na yaw kanang mga butang na sementeryo yaw na background na to. Brad GB, Brad. Ako dapat abang siya mangita ron. Anong masabi mo ngayon gen? Padalaw tayo sa sementeryo ng oras sa oras. Wala, magdidripit banda ko. Kaya ngayon nato nga forma dito. Tabi. Ay, mad tabi. Tabi. Asa man na taon ron pre? Na namin diri karon sa tunga-tunga sa sementeryo guys. Sakpan lang nga. Sakpan lagi yaw. Paramdam diri ba? Tarpulin ba? Makita og tarpulin mo, amuan yung manonoon ba? Dito na si pinakatumoy sa daw ta. Murag daan mo kay tunga kuan gud. What's up guys, namin dire karon sa sementeryo guys. Amo gipangita ang tarpaulin amo nga itripan. So di jud ko kasugot ani guys kay kato nga tarpaulin kay gikan pagid mi ato sa pagkapasar namo sa tisda. Ang background lang ato ay sa pangkuan siya. Kung may kabalo, di pwede may mag-speak aning nga ano kay may tabo. Pwede may kabalo kung asa to, dili ba to may interior diri sa kicks. Kaya dako pero ba may interior diri. Minimal kung nagbutang ito na mga kauban ako. Ay sabi. Murag tabi. Pre. Tabi. Ha? Na ako ah? Yati na Nakita na namo guys. mo guys. Nakita na namong tarpaulin. Haman. Yawa. Dole ka ikaw nagbutang inikin. Bulag-bulag bagan mo eh. Kung nakita na namo guys. Dudi naman na. Shit. Para kuwao. Para ko guys. Juro ko. So nakita na dyan namo guys. Nara oh kang paring dode. Ida pre. Bulag-bulag magbulag. Nga tuwa. Pre, nga kuha pre. Nara guys. Pre, nakita na dyan imong tarpaulin. Kamang tasa nagbutang ani. Guys. Sakpan lagi na ako lagi. Gistro. Dali agad hakis gid asa kanyo pre. Wala ninyo ka Pasa na ako pre. Kuha na, idala na ako kana. Ito na pasubay na pa. Pasubay na to lang kana. Kasi pasubay. Subay no. Ang pangutana lang ana, kuan ra. Kung buy tabas, mura na ikon dili gyud nila matumbok ang tawo. Ang mga barkada ramang guro ni Awad. Mo pangutanon na. Ito may murag duda ninyo naras inyong grupo or kuan. Kuan na. Ya wag gisi gyud. Tira pre, paubos na ta pre. Kung basigsig ba? Kinsa man na? Kana murag congratulations mo lagi na. Tenara. Tabi. Nang libot mo ng baliboy ah. Diri. Kita na po na mga ikaduha karon. Oh, ikaw mo guna. Oh, naara ko ah. So nakita na ako ang tarpaulin guys. Diri na gibutang gitapad-tapad rin no. Nakita na namo guys among tarpaulin aday diri gibitay pakita pre. Diri oh. Nakuha oh. Pakita pre diri plastar.
Nakita na kang Jody nira, nakita ra murag dikit-dikit man mo rin no. Narito ako sa unahan, dito sa kuha sa unahan, no, da. Ya, nara diri. Kung basigsig na lang, pre. Kung GB basigsig. Sobrang GB na lang di pangitaw na mo ani guys. Puro maka GB dai. Ha? Kasi puro maka GB. Nga ni gyapon. Ngani. Puro puti to yung highlights. Nara yung nakita na highlights. gyud. So ang among gipangita karon last nung pangita kang Richard basigsig yung asa ni gibutang karon. Dili ako nang nakatuod kin na. Kani dili ni scripted ah. Dili ni scripted jud. May nagbuhat og dami account di kani dili gini scripted ina mo ni buhat-buhat nga gibutang na mo ni diri ah. May nagbuhat ani nga dami account na Nathan, nasa to pre? Nathan Likoin. Nathan Likoin. Atong asa ka. Matris mo gud to. Ato tong ikanto. Bidaw ato nang lawan tar kuan Richard. So among ipangita karon kang Richard basigsig last namong ipangita. May gali na makatuod na basig sweet to sa Minterio. So nakita na po namo kang Richard basigsig. Katag-katag gini oh. Ano? Dare, pre. Stand siya mo gyud. Oy, sa luna gud. Ayan, basig mga barkada ra po ni bang gara ra dira eh. Di ko na to yawa. Dagala ano kasi. Na dire pod murag kuan ra dikit. Ipakita pre tarpulin pre. Dire makita. Please kay. Brad, shout out ko si mo Brad. Nakita ra jud. So success ato pagpangita karon guys. Nagbarkadar lagi na. Shout out mga lods. So amo nang gihipos ang tarpulin guys. Kuha na pre, basig maabot na mo na sa lang Minterio pre. Ang delikado madto sa kan lagyo no. Gani, akong pagutana gani, basig wala diri ba? Ubi na arne di akit andra dayon. So anong masabi mo ngayon pre? Nakita na natin yung tarpulin natin. Masaya pre. Palangin ako lang itaw ah. Ato, isa Ano, Nathan? Nathan Likon. Nathan Likoy. Pinit ko ang account niya, oh. Maguro to Kisa may ka nahilig kay mag-imo mo account na. Mag-chat-chat ba? Bayong. Bayong.